Aduna ka ba'y suliran nga nagumon karon sa imong galaman nga dili nimong makaya nga ikaw ra? Ato ka ng dungagan. Pinagi dinhi sa programang Kini ang imong suliran. Kini ang imong suliran. Suluha. Kini ang imong suliran. Suluha. Kauban ang dili tantong bantog nga magtatambag sa radyo. Kuya Helen. Kuya Helen. O karon, ani ana siya. Ani ana. Yes. Okay, dito. Okay, parking sa nako mga hingala. Wait lang. Okay, na-parking na nako. Okay. Tapos na. Bayo. Welcome sa ito ang tulumanon. Kini ang imong siliran suluha. Ikaduang hugna na ni mga hingala sa atong pagpanag-ubang karon ni mga takna. O karon na yun, magabat-bat na ta. Og sulatampo. Kaya ako ang inyong doktora, abogada, basketball player, mananahi, tendera, granada. Bayo. Ito, oy! Welcome din sa tuwang ikaduhang portion sa tuwang tulumanon. Kini ang imong siliran suluhan. Mauna ni ang panahon nga kung asa kita magbasa og sulat. Ato ning tagaan og kinabuhi. Ato ay ning tagaan og unsa pa man ito ihatag ani? Kinabuhi, kalag. Ato ning i-live mga higala ang drama ani aron nga masabtan gyud ang tanan, no? Amo kay uban nga di gyud pang gahi gyud sabton gyud. Ani nga i-drama na lang gyud ni nato mga higala, ha? Kini nga tuturmanon gyud kinato sa Power Cells Herbal Capsule mga higala. Power Cells Herbal Capsule. Makahatag kini kanimo og kalig-on sa imong immune system. Kay sa panahon nga motumar kaniini mga higala, ang mga maayon nga mga nutrients maabot sa imong lawas, labi na kulang imong mga nutrients sa imong lawas mga higala. Kung doon na kay mga balatian diha, ato ng tuldukan mga higala, pinaagi sa pagtumar nining Power Cells Herbal Capsule. Karon, ato na ning ablihan ang sulat mga higala, ha? Ablihan na nato na ng sulat. Tana. Fake na nga kartulina mga ina. Bayo. Giingon din ni karon, no? Up. Ayan, abri na nato ang sulat. Abri na nato. Ato na ning paggabat-baton. Excited na mo diha. Kaya ako excited na biya kay ko diri sa mong sulat karong adlaw. Giingon din mga higala sa atong sulat. Sugo sa maayong pamatasan. Tuguti ako sa pagpangayo katahuran ni kanimo Kuya Helen. Nalabi na sa mga milyon-milyon nga naminaw sa atong tulumanon. Char. Kuya, itago lang ko sa pangalan nga Raymond. Taga Cagayan de Oro City, kuya. Nako samto nga pangidaron, kuya. Sa laktod, kuya, nitungtong na ko og 50 anyos karon. Kuya, ang akong asawa, si Christy, 45 anyos na kuya. Magulang ko niya og 5 ka bulan, 5 ka tuig. 5 ka tuig, 3 ka bulan og 9 ka bituon. Kuya, ako proud kay ko sa akong asawa kuya nga si Christy tungod kay buutan kaayo ni.
Doon na kay mi anak kuya. Duha ka buok. Ang kamagulangan na mo kuya nabayot. Ug pa may kamanghoran po kuya nga katapusan na gid taon ning kuan, katapusan na gid taon ning ot nga kuya. Bata pa ni. Kani kuya, sama sa kong gingon, buutan yung kay ni ang akong asawa. Usa ka daw ni anak kuya, ang nahitabo sa mua. Doon na siya murag gikasukan kuya nga. Natingala ko sa iya nga murag nausab man siya. Makalagot kayo. Makalagot. Oh. Garamon. Naunsa ka man? Basta. Naglagot ko sa akong silingan. Ikaw ha? First time kang nagkadungog ni mo, nagingana ka. Dili ka man yana, di ba? Ikaw ra ba? Muapil ra ba ka sa itong mga kalihukan sa simbahan? Unya karon, magsige ka init ay mangulo. Ambot, oy. Mabigyan kong paminaw karon. Lagot ko. Tanawa. Doon na yun ni text. Bayo. Dili ka dapat magingana. Kaya hapit na imong birthday. Da. Birthday. Dito ko ng birthday, oy. Marang gapan mamatay naman ibang tao. Bayo. Christy, gano'n nga na ka man. Nanimag-uko ka nimo. Sabi ito mo ka nimo? Gihigh blood ka ba? Wa man. Oh. Ikaw, good. Dili ka dapat magingana, ha? Ambot lang. Makalagot. Makalagot kayo. Dapat mga anak usahay. Mga salawayon kayo rin mga bata. Natural lang yun sa mga bata. Nga may pagkasalawayon gini mga bata. Pasakti lang. Minsan lang sila maging bata. Kaya pasagdain na lang na sila. Okay? Lang. Unta. Makagwanta pa ko. Ma! Oh, Pa! ganun boy. Ningingon daw mo basta mapa kay patuno ka sa school. Dalawa. Ato na ba ko sa school? Ninay na ako, Mike. Bayo. Saan po kayo salaan eh? Saan na pagkasalaan ni mo dito? Laman ko salamay. Ngano man patuon man ka ha? Nganong patuon man ko sa school? Siguro nakabuhat na pagkag dili maayo na po dito. Taka lang ba sige ikaw na salamang? Ikaw man pa to sa chair. Ah, botang eh. Bayo. Beauty queen of only 18, she had some trouble with herself. He was always there to help Kuya her. Helen. She always Tingala ko nga murag di man siya kagwanta kuya murag dali naman kay siya high blood. Unya dili ba ni ingani kuya kay buutan gid ba kay ni akong asawa kuya. Grabe ni kabuutan. Imo ga ining bugal-bugal lang gani sa ubang gani kuya kanang pasiawang gani di man gani ni siya masuko. Pero tingala ko na itong gayuna. Murag wala gid siya makakot. Murag wala gid siya makagwanta. Wala nadalipog kay ko kuya. Gani sa kadlaw ni anang nitabo kuya. rain. Look for the girl with the broken smile. Ask her if she wants to stay a while. Is she Good morning. Sit down, sit down. Thank you kayo. Thank you kayo, Mr. Principal. Gipatawag ti ka diri sa akong opisina. Kay kung
makabalo ka nga ang imong anak grabe ka bulugyagon diri sa atong school. Unsa? Di na mabangbang. Gunsam ni pagpadako ninyo. Maura na imong pagipanin ako diri. O kay gusto ko masayod ka, unsa ang binuhatan sa imong anak. Nagbinugoy siya diri. Bugoy kayo, recess ray at bantayan. Unya, ipatawag po mo tungod lang anang pagbinugoy ngano. Kung nagbinugoy siya sa among balay, ipatawag bata ka nga di ba wala. Sino matabang dito? Lumabas na! Magpakita kayo sa akin! Ako! Matapang ako! Anong gusto mo? Gawin kong kilawin yung bituka mo? Ay, sir! Sir bilang po ito! Ay! Okay ka! Well, you done me and you bet I felt it. I tried to beat you, Kuya but you're so Helen. hot that I melted. I felt Nalibog ko sa kong asawa, kuya, sa tinuod lang. Kung kamo ang nasa ko kahimtang, kuya, matingala gyud mo. Kay, anong anak man siya og batasan sa kong kuya nga, dili biya gyud na siya nga nabuutan gyud biya kay ito siya. again my turn. Nalibog kay ko, kuya. Some or love. Gani usahay. Kining kuan, kining akong asawa, kuya, usay buutan kaayo. No more. It Gani, cannot. usa kadlaw ni anak, kuya, I'm yours. nanawag siya sa ako. Nanawag siya sa akong iPhone 6. Payo. Well, open up your mouth. Ba't di apog ringtone ng iPhone 6 karon nga bago, oy? Payo. Oh. Hello? Hi. Oh, oy. Himala. Nanawag buutan. Oh, kumusta man ka lang ka? Okay naman ko. Ikaw diha, nakakaon na ka? Okay na kayo. Ang mga bata diha. Okay naman sila. Wala may klase ning usa. Ni uli naman din eh. Uli kag sayo ha, kaya nagluto kong paborito kayo ni mong pagkaon. Oh. Salamat kay nabuutan siya. Oh, sige, sige. Muli dahin ko. Og, di lang ko magdugay dili bisag na may meeting. Pero, kabaho ko nga, mas kabaho na ka nga. Special kay ka para sa ako. Oo ba? Salamat kaayo ha. Salamat good. Wala sa pa yan. Amping ka diha, ha? Amping? Kinsa na si Amping? Bye. Oh, ha? Ano ba? Nagbalik-balik na ka. Siguro pala kirog yung kakantawahan na ka, ha? Kinsa na si Amping? Kinsa na? Tugan! Pantay lang ka, ha? Pantay lang ka! I know it's hard to remember the people we used to be. It's even harder to picture that you're not here next to me. You say it's too late to make it, but is it too late to try? And in that time that you wasted, all of our bridges burned out. I've wasted my nights. You turned out the lights. Now I'm paralyzed, still stuck in that time when we called it love, but even the sun sets in paradise. I'm at a payphone trying to go home. All of my change I spent on you. Mawala gini problema lagi na ako karon, pre. Mao ba? Tagay na sa tani. Sige. Oops! Ang atong paboritong pulutan. Itong pabulitan na to. Pulutan na to, pre. Dara. Pulboron. Payo. May lain pa? Yun na pre, murag problemado man na imong nawang karon. Ako laging asawa lagi. Ambot, saan akong asawa? Murag na usab man kayo. Uy,
Basin og, Kalit lang kayo, dili man nga nasa unas kumari nimo. basin pre og, kaib ka nagdilingon na to. Oh, sipot imong ipasabot pre. Basin og, ipatanaw na og, binisaya pre. Kay, sa inyong balay biya, doon na bidak kong akasya dito. Mao ba? Basin og, gikap-kapan na pre. Ginsa? Gikap-kapan pre ba? Sa hikap-kapan. Yan ang naibgan kong dilingon na to pre. Doon na bagyo nga na pre, tinuod pre. Uy, tinuod na pre. Tagsa rin maluwasan na pre, kasagaran libre. Payo. Tama no, tama basig tinuod na kay ang imong tingog sa una, dili biyay nga na. Maog na pre. Puman ko nila bayan ninyo, liko sa akasya, niinganin akong tingog. Sige pre, ako nang ipatanaw akong asawa. Ako nang ipatanaw. Karon dayon pre, agdugaya. Oh, karon dayon kay kung unya pa doon na commercial. Kuya Helen, murag nituo ko sa kuang kuya sa akong kumpare nga basig naibganig dili ingon namo ingon nato kuya. Pero di man ko kumutuog dili ingon nato kuya kani ingon lang mga engkanto kay wa pa man ko kita ang dili ingon nato nga nibaw-an ko Amerikano dili ingon nato. Pilipino man ta. Kani kuya, murag nagka-worse pag yun. Ang akong asawa kuya. King na tanaka. Nga naman gid nga maguyab-uyab mangyog ka. Anong masuko man ka mang maguyab-uyab ko, ha? Oy, noon sa mo diha? Murag wala ka mo agi o pagdalaga. Kini mong anak nimo. Ambisyoso kang iro. Ha? Gusto manguyab kay dalaga na daw siya. Basta niya pagkadalaga nga bayot man na siya. Payo. Naga, Christy. Di naman nato sa ingana anao na to ang bata. Sa pagtambag. Unsaon nimo na pagtambag, Oroy? Ha? Alangan. Oh. Kato ni Agi ningon pa siya nga mabasig buntis ko ma. Unsa niya pagkabuntis nga bayot man na. Payo. Oh, pero dili sa ingana ang pamagi. Kay at dapat ato na siyang hinahinayon niya ato pagsulti. Ako'y bahala mo tambagan ni Be. Una na dito sa kwarto, ha? Sige. Istoryahin na diha. Kay ako niyag ako'y maghinayak alam, basi niyag mawi ko yung papangig na. Payo. Ayun, sige, dagang istorya. O sige, istorya na. Pag-istorya ba niya? Anak, dapat manggudili mayo nga nga pagkasulti kit. Dapat hinahinayon lang gini siya pagsulti. Hinahinayon ako pagsulti ni parang makabalo siya. Unsa man yung problema din mo, anak, mayang? Sa problema din mo? Alangan pa. Nanguyam na ako si Tutun Jan. Gusto na ako sa sugton. Gusto ni mong sugton? Dili man ka pwede kay bayot man ka. Apan ba? Anong di man pwede? Anak. Paminaw, anak, ha? Dili nga ni mo gani siya. Maong dili ka pwede kay bayot lagi ka niya. Basig masakitan ka lang ba? Ano lang pa akong bayot ko. Wapa ko'y kasing-kasing. Kaya pag ulo ni. Anak, patuo ka nila. Sabi na ako. Uy, napag ikaw, ha? Hinay lang. Dapat kuhan ka ng kalma ka lang, ha? Dili ka dili kayo pagparabi. Kay, dili lagi ka pwede mag-uyab-uyab. Kay, bayot! Ha? Ano ba?
ko ni mo sukol. Ayun nag-usukol. Ha? Ha? Ayun ka mo sukol, ha? Chamalako. Kuya Helen, unsa bang pagkaunsa ako ya? Nga ako naglagot naman buhay ko sa natakda na may noong ko kaya sa akong asawa kuya. Hindi sa una nga di magyud ko mang dapat sa akong mga anak kuya. Nakabunal na ko way oras ko sa akong anak. Gani, murag takod-takod naman ni akong asawa ko yang iyang kasuko eh. Murag antod ako natakda naman ko. Gani, yan ang gabi kuya. Dito na sa kwarto. Papi chulo, papi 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 ven a mí, papi papi, papi chulo, papi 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 ven a mí, papi papi, papi chulo. Akong asawa nagahiyat na. May nagyugay niya pagka. May nagyupagigda-igda niya. Hapan ka na ko siya galit, no? Mas may sigurong hapan ako siya galit. Tulo naman kabulan nga wa o kaduawa ning kuan kining lasang. Bayo. Tama. Ako kani siyang hapan. Murag mo na'y pinakamayo ba? Luksuhan ako ni siya. Luksuhan ko ni siya. Aniya. Oops. Oh, ay. Sorry kayo. Sorry kayo. Langga, sorry kayo, ha? Kalagot kay ka. Imo kong gikurat. Oh, sorry gani. Langgod kay gimingaw. Idugay naman kayo gimingaw naman ko kasi mahagod. Gimingaw? Gimingaw ka na ako nga nara ko permi din sa balay? Dili ba? Di man ni siya kasabot ng bayanan ni nun. Sana man eh. Kuan ba? Kanang... Gimingaw na ko ano? Ansa pa? Kana ba kana? Kana o? Gimingaw. Asa kay gimingaw, ani? Di na siya kasabot. Gimingaw na ko ani ba kini? Ako ning kunan be. Ako ning hikapon og galit. Oh. Gimingaw ko ani ba kini. Ay, sige pangikap. Kalagot kayo. Sige pangikap ba? Ay, ita. Ay. Lagot! Bayo. Ano man? Doon na ba kay kuan anak? Doon na ba kay gahinan anak? Unsa ka? Unsa gahinan? Wa mo kay ko hawawa di sa balay niya pasingalan niyo ko ni magngana. Mamang gani, akong buti pasabot ba nga? Mura magugag doon na kay gahigahinan. Ano nga di naman mo na ipaukab sa kuwa? Bayo. Kabalo ka? Luwad anak kong gana, anak. May pagmangigda na ta, matuog na ta. Wala ni ka na, mga tiguwang na ta. Ano pa masige pa manggana pa man ka? Unsa? Mga tiguwang na ta. Ano pa man, unsa pa maimong pulos, anak. Sige na, mangigda na ta. Gitalikdan naman ko. Pastilan. Kalagot. Igda na kong talikod ani sa iya. Makalagot na makalagot. May pamanglubot, init. Hoy, Boknoy! Bakit po? Kailan ba ang birthday mo? Sa March 15 po. Ah, talaga? Anong taon? Kada taon po.
Ha? Anong kada taon? Bakit? Meron bang birthday na sometimes lang? Ay! Okay kayo! Di ba't sabi mo ang bawat sawi mula sa iyong mga bigati ang laman ng isip mo't damdamin alaala ng pagmamahalan natin ngunit bakit ba Kuya Helen, kini akong asawa ko yan. Dali lang yung kayo mahiubos, kuya. Malipay siya, unya dali po kayo siya mahiubos. Nalibog kay ko, kuya. Gani, usa ka daw ni anak kuya, giingnanan ako siya nga nanambok na siya. Nasuko kuya, og nilayas na. Gipangrala ang ako ang iyang mga sanina, kuya. Gani, pero tignan akong pangita siya, kuya, kaya di na siya makontak, nag-change na siya number. Og gani ni adto na lang ko sa iyang mama kay gipabalo na lang nako sa iyang ginikanan kung unsay nahitabo. alam kong iba na ang tinitibok ng puso mo. Ma? Ma? Oy, Ay, ikaw maganda. Oh, pa? Yo, oy, Mayong gabi dia pa. mayang gabi, Paris. Oh, Lingkod, lingkod. Oy, ni Amanday ka din ni karon Raymond. Ah, ma? Mayong gabi pa dia, ma? May gabi usab ni mo. Ay, dali. Lingkod na din, lingkod. Oh. Ay, dahil lang kayo, ini po, de. Magpa na mong bangkong kawayan. Bayo. Oh, o sa may problema ni mo. Ay, imnan niya doon. Power sa Soya Coffee. Okay, makaayo niya. Salamat kay pa. Oo. Yun na, asa may imong problema nga. Gabi, makanan siya dere. Nalagay ko din pa. Kay... Wala naman dito sa balay si... Wala naman dito sa balay si Christy. Oh, mao ba? Unsa? Oy. Ang sa may nang giawayan ki ay. Pa? Wala lang kita. Nabadayalan ako ng murag... Nausab na mo gid si Christy karon. Ay, Mao ay, ba? magandang pagkaliwat sa imong anak. Sa badya ni mo, Goryo. Bayo. Yung Raymond, Pa? kaya anak ka. Nga atong mga idara po ingana. Ingana iyang mama. Sa puton, magsigilag layas. Do, okay na na. Nagmenopause na ng imong asawa. Oh. Wa, oy, basig doon na ka na himong sa, siguro. Mauna. Ma, wala ko'y gihimong sala, ma. Wala ko'y gihimong sala. Ote, wala. Di ba na maging ng mga babae kung wa kay gihimo? Wala ko'y gihimo, ma. Kani agka bitaw, lukreng. Ingana mampog ka. Sa puton kayo. Ah, Giingnan ni ka sa una nga, uy, dunay hugo imong naong layas na ka. ambot lang. Basta. Basta lang. Pero sagdi lang kay mong asawa na da siya nga among kwarto nagloko. Oh, nara day siya diri, ma. Oh, nara siya diha. Maayo day. Maayo day. Sagdi na lang na. Kay nagminupos man siguro na imong asawa po. Tinga na ba din mang minupos, ma? Ay, ingana na do. Ako, pabalik na ko, ikaw padulong ka. Oy, pero, bisan pag magminupos kung dili magpabuyag ang bana. Usig di lang dong. Kay amo ning paulion ugma. Ayaw kabala ka. Amo ning paulion ni mong asawa. Sige lang do, Apan. katambagan ko ni. 哦 Oh, tambagan lang na mo ni papa ni mo.
Helen. Tuod man ang akong asawa kuya, muuli. Pero kuya, gamay lang ang problema, mulayas na pod kuya. Payo. Mulayas na pod. Nya muuli na pod, ana. Gani kuya, usa ka panahon kuya nga nilayas siya. Niuli na pod pagkabuntag. May buntag. Kakaon ka na? Wa mo kinitingog ka. Oh. Nila ka walang paingon sa kusina. At sa may sudan din eh. Oh, Kuan. Tanawa lang diya sa ref. Unsay ref? Unsay ref nga wa man tay ref. Oh, sabutan na, wa tay sudan. Payo. Kalagot. May bukat. Payo. Alam ko na kung siya kasukugod. Yun na pa. Asa man di ka ng Kuan? Asa man di ka natulog gabi idi ay? Nga, dito ko ilang mama. Wa man daw kuno ka dito. Humang ka nga nilayas kay nang luod na po din eh. Da. Dito ko ilan ni kumpare. Oh, unsa? Dito ko nakatog. Ilang kang kumpani na tulog? Pagkayabag. Payo. That piano, so delightful, unusual. That Kuya, dili lang na kay kausan na niya himuon kuya. Karon ang iyang buhaton kuya basta kung masuko siya. Kay dito na yun matulog ilan ni kumpari. Kuya, kung nagminupos man ni siya, unsa may labot na ako kuya, unsa may kuan ani kuya. Oy, unsa may mga advantage ug disadvantage ani? Payo. Kuya maulian pa ka ni siya. O basig nagkulukadidang na ni kuya. Kuya tabangi ug tambagi ko ninyo kuya be unsay angay na kong buhaton ni akong astawa nga nako nga si Christy. Kuya maluoy in taon mo please. Tabangi ug tambagi in taon ko ninyo. Basig mabuang kog apel ani. Inyo magtatampo? Raymond.